guys kay namuwad sila og mga kuan day kuno ni guys, mga lumot. Tanawa guys ha. Ipakita ninyo ang ilang gipamuwad. Ako guys ay lumot kuno na siya. Lain-lain klase sa lumot. Kani siya, lain sa ni siya klase. Ma'am. Kani siya ug maora ni siya. Lain siya klase nga lumot. Kari pud lahi. Nya, tagpila pud ang kilo ana. Kinilo pud palit. Kuan, timbangon siya. Bangon. Kuan, 4 kilo ang ito. Ako kabidyoan niya. 4 kilo. Yan na kasi ngumpara ka na. Pisa mo naman yung buyer. Burno man na. Burno. Ya kari kay dagko lagi siya. Ano siya dagko oh. Asam ni kuha sa lawom sa dagat? Ah, gipabuwad na sa dulo. Ay, uga na rin. Oh, ihinap to na sa daily dire. Ah, dili day ka mo may nanguhan eh. Taga din sa mga hatod ani. Ay, tanaw din ako kabidyohan. Oo ka. Taga lagyo ang maghatod. Taga lagyo. Daghan na sa. Alam mahalin din ng lumot. Saan ka ng lumot sa? Lagyan sa akong sa isaglanan na. Kay crispy na kayo no. Susi? Sausage? Juice? Sushi? Ah, kanang mga Korean food. Oh. Basin no? Nga dagko jud kayo ni nga lumot no kay mura magdahon. Masigila sa ning binuhi sa pispan. Tempo kayo. Salamat ma'am. Nangutanarap ko. Nakakita ko diri koan guys, namuwad og lumot. Lumot kuno kay pang-export. I-export kuno imong sushi. Sushi? Murag mga Korean food. Ano ba? Yawa pa man ko ilingaw mo. Nagsuroy-suroy ko dire. Nagsuroy-suroy ko. Nagpainit. Pidget na. Pahangin ta ba? Dire kanang ang hangin ba murag humot-humot. Murag polluted air na kayo. Ang hangin guys. Ya, mura po guys. Nagsusi ta diri ba sa ato ang Kamaritis. Nang Maritis Hinahiniks TV diri guys. Nagmaritis ug unsa nang ilang gitrabaho diri. Na kuryoso ko ba kay abi na kog unsa mga green man abi na kog dahon. Di man day dahon guys, kuan man di ay kanang mga lumot kuno nya. Wala sila kay bawo og din ipanguha kay ihatod ako no diha og ipabuwad nila. Suhulan ra sila og pabuwad. Nya hantod nga muuga kanang mo crunchy ba. Nya na di crunchy kayo ngadto ba. Nya suhulan ra sila. Manya lang sa nila niya ang bata sa town ba unong-unong init kaayo. At least na sila pangita nga ginagmay. Pero na. Una nga akong gipaabot, wala pa jud niya abot guys. Ari lang sa ta magsuroy-suroy diri magbuwat sa init. Alright to guys, don't forget to follow, click notification para
update ninyo ang latest video ni Linets TV Vlogs. Bye! I love you more. Akong baon ay nagbaon ko og talong para paniud to. Bye! Kita-kita ta sa sunod video guys. I love you more. Ay, tabi apo.